Ayo! Ayo! Wala bida ni tao re. Ani mamasko me. Ayo! Ayo! Woo! Mamasko me. Uy, animal man kamoy oy. Sorry kayo. Sakit kinamoy. Na. Gawas no. Kasakit ganik tanan nga nang imo guba. Abi po na ako Glock. Ta, tawo kang wala na sa tong sabot. Yati sakit kinako ulo, bukol na ne. Ta, sulod ta, siguro nga na oh. Sulod ni ha, mamasko ra me. Mukanta na me. Manaigon ra me. Pasko karon. Sige. 1, 2, 3, go. Pasko karon, panahon, panahon sa kalipay, kay nataon na ang manlulubos sa kalibutan. Tawo gyud ka. Ayaw lagi nang luwa. Gaan anak, kalain kay moy. Katsada ato? Gaan ka kay balik ako na. Ah. Balik. Pa, 1, 2, 3, go. Pasko karon, panahon, panahon sa kalipay, kay nataon na ang manlulubos sa kalibutan. Mukad kay ni ikauban mo oy. Unsa ba rin na ato? Kapag sulot ana. Asa man ka? Paala ka diya. Ay naman mamasko biyata. Kani kami. Kuan. Maglipay. Sige. 1, 2, 3, go. Maglipay kita karong adlawa, kaya ni Ana si Bobong og si Esquerdo, sila nanaygon sa inyong atagbalayon, maong tudlo si tudlo si tudlo si tudlo si, kay kung dili naon niya'y balay nga maguba. Maing Pasko. Naitawa? Nana. Maing Pasko. Tudlo se. Ayo. Yo. Nay na masko. Nanay gume. Kung dili mo tiyog naman niya yung balay nga maguba. Tuktok ako na bong. Ayo. Toy. Ang kabubong. Tabangi. Kasama tanong tagyan nilang toy. Kanay. Imo naman kag kanay tabangi ko. Ikaw na buang ka. Unsa man akong gibuhat tabangi ko ara gid ko kabalo ani. Ah, og di pa ka buang. Kabalo kang kag bokton. Imo pag gipangusgan og hapak. Itabang kare. Ah, buang magpugagod. No. Sa itaro. Ani ah. Pagali pod. Lagi. Paya ni siya galing kay kani ang kanta na to kuan Jingle Bells. Dayon. Pero butang na tong twist laman ta. Ikaw laman siguro isayaw, di ako'y kanta. Sige, mo Twist problema. Sige, sige. 1, 2, 3, go. Todlos, todlos eh. Kaming naadere. Pagdali-dali lang kay gikapoy nagyod kami.